Oh, good morning sa mga ka-espero nato diha no. Oh, King Mac Whisper. Rolly. All right, with Silent Hunter Bugoy. All right. All right, mga ka-espero. Okay guys, so hapit sa mga palitupan. Wala atong master binusay palitupan. Tawagan nito sa lagit? Engkantos na lagit. Engkantos na lagit. Kiri ko sa engkantos. Balak-balak sa kanilatan. Para mahalin ba? Good. Okay, together with my friend Clint. Bye Clint. Tara. Guys, Ano igor na please? Igor na. Ano na? Igor na lagi. Ay, ano na? Kapag higop na, higupon ko ng balik. ay ka. Murag nadungog Gris Vlog ha. Alright. Napag yun rumpi. Tapi na vlog na? Wala pa. Muna. Ha? Alright, yan. So, basahan na punta. Alright guys, so muna yung kanong garon.